What's up guys, mga kawari klaro. Adi kita yan na tulo sa bukid yan na gabi. Kaupot naton si Frank Luis ang taga barangay Kamiri, Tanawan Leyte. Butusin na niyo kung kumandidato iya. Yan na masagap kita nga dihit era. Kuiba nga dihit bawit tulo sa bukid. Malibot kita nga di. Adi na kita di dia sa kub. First time naman kumandin gabi. Yan na lainin nga. Adlaw. Adi naglibot kita nga di sa kub. Taniyot kuan. Bugis nga tanawan. Amulad to, mapay nga gabi ay yung atanan.